Pipila ka mga batan doon nga giingong nag-car shot o nag-inom sa mga sakyanan ug pampublikong lugar sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City ang gipang isyuhan og ordinance violation receipt sa Regulatory Compliance Board. Ani ang report. Naaktuhan o gipang isyuhan sa Regulatory Compliance Board kun RCB sa Cagayan de Oro City LGU og ordinance violation receipt ang pipila ka mga batan-on ug mga hamtong nga naabtan nga nag-inom sa pampublikong lugar. Ang operasyon pinasikad sa impormasyon nga nadawat sa RCB kalabot sa mga individual nga nag-standby sa sitio Tagwanaw sa Barangay Indahag. Sa operasyon, naaktuhan ang maong mga individual kilid sa kalsada o sa ilang mga pribadong sakyanan. Matod sa RCB, kalapasan kini sa ordinansa sa syudad nga gabawal sa pag-inom og ilimnong makahubog sa pampublikong lugar. So isa diya dito sa may dapit sa atong convention center ug motong atong nakita na sa atong mga report sa City Information Office. At the same time nagyapon sa may uptown kanang na may mga establishments diha nga imbis na manggiimnanan unta gyud ilang parkinganan diya mag-inom. Gawa sa mga nag-inom, naabtan sab sa otoridad ang usa ka langyaw nga adunay kauban nga babae, rason nga ginaimbestigahan sab kini karon. Ato tong gina-verify pod ang yang whereabouts no kay murag sa social media naaman po yung mga reports nga gaka-pick up nato. Pasalig sa RCB uban ang kokpo nga magpadayon ng ilang mga operasyon nga ginahimo sa syudad. Although dili na minor ato mga kabatan-onan, ato gyapong paymangduan no kay lagi kailangan magid na sila mga guidance. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.